Og karon no kay habit naman gud ang mga paligid sa barangay no og bakasyon man po ninyo. Batak mo og practice og dulag basketball. Ay musigkuan nirang mga sigurag internet ha. Kay daghay mga padula ron na umaabot karong January. Una ka basic dribble lang og kanang layup diretso. Okay ba mga na? Okay na lagi ah. Okay lagi wad. Dula lang yung basketball. Pagkakita kita ng paano mag-basketball lang. Ganyan. Pagtarong mo do kay bukon ta mo. Bukon na mo. Ano niya, pinakauna niya, basic na dribble lang, tapos layup diretso, basic ka. Okay na lang ay. Gana lang nakuha. Liap na ko. Chris na. Dribble. Tingnan mo do pa, pangwalo pa taman ng bola ron awa. Sabot na ko sa inyo do awa. Awa, muna niya. Dribble, ana, pagpalasi mo dribble. Dribble ka, dribble. Dahin ka dire. Wala. Masarap. Inumin. Malamig. Nah. Pastel namang bataan ni pagtarong mo duha di ba. Sige pen, ikaw na pen. Kitaan mo to nimo ginano na pag dribble, layup diretso. Oh, sige ikaw na din na. Sige ikaw na. Yate, usawan man ko ni bay. Di mo kabaluan ni bay. Tingnan na ako ni bay. Kaya ba ko na? Pintaro nga raguna imong nilukan pen unsa man na pen. Pidi pag itsa. Saba. Saan guro to bay? Hindi mo guro? Sige ka na pa doy. Klaro Stephen doy, mara magkuan doy. Naunsa? Sige ka na pa doy. Be. Daog kung saan kay to bay. Sige doy, goals doy mo ha doy kang Stephen, pabalik ko na ako yung ano. So karon shooting na punta ay paano man. Pag okay naman to yung layup niyo ganihan, nalayga man yung sabon na to. Sige, shooting na ta, dali lang mo kay napakila karon. Sige na. Ako na doy. Doy. Ako na ba? Hey! Sige pagilong bataan eh. Murag maayo di ba ka balong mo basketball. Pagbuot man ka. Nga hard man ko. Ang bataan niya. Ito ma-shoot niyo eh. Grabe ni Stephen bay, marag minus bay. May pasibulo doy. Kana pa doy, shooting doy kay malakaw pa ka doy. Sige na, kana pod. Pen namin na pen ba? Nagura na may speed sa pen. Wala ka pa pen aron. Abi be. Pen. Ang training oh. Tanaw pen. Para di ka ma-one pen. Mara maka-shot ka pen. Good sa to sa imo ha. Doy kang Stephen ganiha, marag minus kay Stephen jud. Sa imo tanan doy, good sa tanan ko. So Stephen, balik na lagi Stephen og mag-practice diri So pag relax lang sa mo dia nang baway lang sa mo dia kay mag jam lang kadali kay wala ka pug. Uya, mo wala basketball oy. Abi kay Pino. Oh, sudan di ka ka-shoot. Oh, grabe man awoy, man pudoy. Kita ka to doy. Wala. Automatic. Apin juta anak pen, kihal banta anak pen. Dali bagay. Kadulaon na ba ko? Magdula ta? Tara. Ini mo. Masarap. Inumin. Malamig. Coca-Cola masarap. Inumin malamig. Abil ni mo. Ano ka pa rin niya dray nagdula med? Sinang mobil me. Abil ni mo. Dina. Ila. Asa na mo? Pat. Naunsa na ni mga bataan mo ni. Ako pagpahuway nagdula naman nang Sharon Coneta, Robin Padilla, Sungay ni Darna, Dodong dakog mata, Dodong dakog ilong, di marunong magbasa. Yati ni mga bataan ni abtik mo dulag ko kakula oh. Okay, ay pa kayo. Nya kaning bula ang ipadula sila ha. Magkuan pa.